usa ka malinawon, malipayon o mabugnawon nga kabuntagon natong tanan. Daigon ang Dios unang adlaw na karon sa bulan sa Septyembre. Hatagan nato ang Ginoo sa masipang pagpag. Taas-taas ang Ebanghelyo karong adlaw, pero nagtangag kini og usa ka buhi nga mga pagpahinumdom kanato unsa ang tinuod nga makalimpyo o makabuling sa tao. Makalimpyo sa Tagalog pa, makalinis, o niya makahinlo. Limpyo, linis, hinlo, maora man na siya. O niya makabuling o makahugaw. Unyag din na ito sabton maayong Ebanghelyo karon, murag gitagaan ta og impresyon nga ukir di manghunaw. Og di ta kasabot pag-ayo sa Ebanghelyo karon, murag maghunahuna ta, ukir di manghunaw kay nganong giatake man ni Hesus ang mga Pariseo nga sila nang hunaw. Nagitudloan ba yata nga manghunaw? Kita sa una sa gamay pa ta, ako di man ko tig panghunaw sa gamay pa ko. Munang sandijo ta bitukon kay gikan maglawog og baboy, mangirok og purgas. Sampoy ihunaw nga og labi nagting huwaw, wa mo po'y tubig. Ladyo po tong tubod. Usa gani mangirok og purgas sa una luwa ra mayhong ikuha ng mga dugo-dugo anang tudlo, ang tilaan, ang tilapan aron mahinlo usa ko mukaon. Pero dili na to sabton nga ang hunaw nga gipasabot din kanang panghunaw padung mukaon. That is basic part of hygiene. Mahimo ba din mukaon gawa ka di ka manghunaw. Pero ngano man nga sa Ebanghelyo karon ingon madinhi og namatikdan nila nga may tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot nga sa ato pawala ba ka panghunaw. Ang buti pasabot ani is dili nang hunaw, hilamos nga basic part of hygiene, but kining gitawag og ritual washing sa mga Hudiyo. Unsa mo po ng ritual washing, Father? Ang mga Hudiyo kaniadto, ang mga Pariseo ug ang kadaguan sa mga Hudiyo, tungod kay sige sila hunahuna nga ang Ginoo mahimuot sa ilang gabuhat, bisan sa ginagmayng detalye sa ilang kinabuhi, naagyoy rule nga i-observe, apil ang pagpanghunaw. For example lang ni, kay di mamhurot og isulti tanan kay usara man ka oras na itong misa. For example, manghunaw sila og kamot sa mga Hudiyo. Nanay sundon. Nanay sundog asa unang ipaagas ang tubig. Kinahanglang ang tubig ani sa tunga sa kamot. Unya padahayo na nimo sa tudlo. Unya padahayo na nimo dinhi sa mga kuyamoy. Unya imo pa po nang iingon ana aron mudong diri sa imong pulso. Una ini guman imo nang ikobi mong kamot, patuan na po nimog tubig dinhi. Masipyat kani kag usaan na matud nila, di malipay Ginoo nimo. Nasabtan ninyo? Unya karon iyong po dinhi. Na sila'y paagi sa pagpanghugas og mga tasa, mga kon, panaksan nga tumbaga og higdaanan. Kada ritual washing na kay sundon. Kung maghugas kag kundi, basta-basta mukalit lang kaglugo diha. Mukalit lang kagjabog tubig, kuno-kunoon ni mo ng kon, idjabo. Naa kay sundon. Asa unang ipadahay ang tubig, ano sa hugasan ang ngilit sa baba, asa ang lubot, asa ang lawas sa kon, o asa ang gawas sa kon. Mo'y buti pasabot ani sa Ebanghelyo karon. Pero dili na iyog di ka manghunaw padong mukaon. I hope nasabtan din niyo. Higdaanan, giskutan bitaw ni Hesus din azo mo manghugas og sakto anang higdaanan. Bisag katre, naipaagi unsaon yung paghinlo imong katre. Ako ang kuti sa laktod ng pagkasulti. Kuti ba o niya? Hago. Muto ingon si Hesus nga, maazo ra mo sunod o balaod o sa pagpanghugas na inyong plato, unsang paghugas na inyong mga tasa, inyong katre, inyong kon, pero wa mo maghuna-huna, unsang paglimpyo inyong kaugalingon. Maunay, buti pasabot sa Ebanghelyo. At least maklaro. Sa ato pa di ay, maubito ng dinhi, ingon dinhi, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios nga mo inyong gituman ang pagtulunan nga iya sa tao. Unsa may practical application ni ini sa atong kinabuhi?
Well, unang butang ug mamalandong ta sa ebanghelyo karon. Daghang mga panahon sa tong kinabuhi mga igsuon nga ang focus o sa Bisaya pa, Bisayag focus kay di pa kadak-an. Na mao man ay Bisayag focus. Mga batan-on di na nakasabot ana. Ang Bisaya og focus kanang unsay gipakadak-an sa tawo kining gitawag og externals. Para kita kong tanan po maigo ani sa ebanghelyo karon. Usahay ang concentration sa tao, ang pagpanghinlo o pagpasinaw kuko, pagpanghinlo o lawas. O di na dautan ha, o di na dautan. Ang pagpasinaw buhok, ang pagpalami o wait. Apil man po na sa atong paningkamot. Ang pagpagamay o hawak. Apil man na sa atong mga kalihukan sa kalibutan. Pero dili kana mo ang dugukan unsa ang tinuod nga makalimpyo sa tao ug buto naon. Kay kahibaw mo daghang mga tao nga pananglitan dakog altar. Napay fountain ag altar, napay tubig agas. Napay suga nga lain-laing kolor, inigsiga ato mablo ag naong sa birhen, inigutro na pong siga sa suga na violet na pong birhen, utrong siga na green na pong birhen. Pero lami kayo, Paris priest mo blessing, example, obispo pa blessing, piskay man na magtukod na gruto sa atong bahay. Ang problema o pagpa-blessing nimo sa imong gruto, gahilak ag imong igsuon. Kay di na ijang juta. Imong giilog ang ijang juta, gisibog ni mugmuhon aron makatukod lang kag groto. Nasabtan ang message sa ebanghelyo karon. Mahimo man na. Parihagod, daghang mga tao nga kusog mo pakaon. Feeding program, unya kusog po mo pagkaog mga bata sa simbahan, kusog po kinta mo hatag og amot, pero sinikla po ang gigamit. Daghang mga ingon ana. Unya, pareho po, di man tanang Dios noon nga buutan. Di man, malandong ko ta sa ebanghelyo, kitang tanan maigo ani. Kadaghang mga Dios noon nga di po buutan. Panalitan na may ako nailhan sa unang tiguang kinadiyos nunan jod namatay na ron. Tanang religious organization giapilan. So baji man to. Knights of Columbus na lamay wa apil kay di man mahimo og di mo apil pag Knights of Columbus kay lucky man jud ang Knights of Columbus. Kinadaghanan jog no binahan kay San Antonio Abad, San Ramon Nonato, dahil makaraan itong mga santos. Tanan jod usago ka kanang netbag to isang nobinahan. San Telmo na sa itong ubang na itong ipang nobinahan. Kaya sa mo na mo ng daghana. Dako grosaryuhan. Pero inigulay po, manglambos po sa isang mga apo. Kaya kina po mga apong badlungon. Ang isa na pong rosaryuhang dako mo ilambos sa mga apo. Basta labod sa mga apo. Mura pong purmag rosaryuhan. Yung lakratong cross nga dako. Inigtanaw mo sa labod sa isang mga apo. Mura pong rosaryuhan. Agi man to sa dakong rosaryuhan isang gamiton sa simbahan. Mahiman po ingon ana usa mo nang giingon sa Ginoo nato nga maningkamot nga kini unta maoy atong malikayan. Kay di man tanang tawo nga bahong anghit hugaw po kasing-kasing. Di ka mga tawo nga bahong anghit, bahong suok, bahong mungit, kasabot ang bahong mungit no, kanang manghunaw bito di mataro. Bahong mungit. Daghang mga tao nga bahong anghit pero humot o kasing-kasing. Tinuod man po na. Daghang po mga tao nga hinlo o tatanawon pero may tampo nga ngilad pa po o kasing-kasing sa tanang nangamatay. Moibot ipasabot sa ebanghelyo karon. Parehas God, daghang mga tao nga bisag asagot o kita pare o kita mga parokyano maigo man tang tanan ani nga panahog December bitana daghang gadto tagsuga na daghang sugaan imong arkuba sa bay sugan imong hagdan imong bawol og CR botangan og series no daghan landag imong bay pero
ang ngit-ngit po, imong kasing-kasing, dyan mo po kay silingan. Maglandaga ning bahay ni Kuano'y Piskaya, Pasko na dod. Pero dyan mo po makaduo sa imong bahay. Kaya ni gagabi, buhian mo po ito imong iro, nga kusog, mamaak, nga dakog baba. Kisa may makapanaygon sa injo, dyan mo. Kisa man paria makahatod og solstition sa injo, dyan mo. Kinsa man purok makakanta dito og kasadya ni taknaa, dyan mo. Kaya to'y iro, gaong-ongay, di pa gani kakapasahi sa imong sista, hinglupad na tong German Shepherd. Ang sama na ulandag imong bahay, kay kinadaghanan kung kagigastong suga, ito pa'y bituon nga nga tagak, musaka na po sa ibabaw, balik na po katagak. Pero, dyan mo'y makaduo, kay, dyan mo mapo'y pagpakisilingan. So, ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom nato nga unta og mag-observe kitag kalimpyo sa kasing-kasing, magsugod na sa unsay naa sa gawas. Dili mahimo nga Dios nun ka, hinimbahon ka, unya manghatag kag brief nga dyan mo na igarter. Di mahimo, mukuzog na. Ug unsa ang imong debosyon, mao po na ang mugawas diha sa imong aktual nga kinabuhi. Aktual nga kinabuhi. Kay mao ka nagisaway sa Ginoo sa Ebanghelyo karon. Hinaot nga kitang tanan makaamgo og leksyon sa Ebanghelyo karon. Daygo na to ang Dios ato sa ngatagan sa masipang pagpag.